meron na tayong pag-ihaw mga kasabol. Malamang lusog na tayo. Sige na. Kasabol. Ang tawag dito? Surahan. Ha? Surahan. Surahan? Unicorn fish. Nakawandas ka pa. Surahan. Localis case? Matigas na lang yan. Ha? Ubakan yan. Ubakan. Pagkan? Na pinakadabis na pangsukuan. Pinakadabis pangsukuan. Adaman kan puti. Uy! Nagpag tayo ngayon. Sarap yan. Wow! Ito pa, sumari. Sumari yan yan. Yan man. Surahan siram manihaw. Baka na yung chumulok. Abang na iba. Ito pa. Parang sama natin mga kasi isa lang ang iiyak awan. Ubakan na.